Mayong udto. So ni ata diri karon sa suok-suok dapit diri sa tubod. So nanghatag taog basahon. Ni atong gipanghatag ay. Hatag ta ni diri sa basahon sa pulong sa Ginoo. So ito siya i-share. Ito sa paano ang pulong sa Ginoo. So nindot pod nga ay makabasa, makasabot sa pulong sa Ginoo o makadawat sa kaluwasan, no? So na, no, yata diri nagsuksuok ta sa parte sa tubod. So atong gi to aron maka tagbasahon o share sa pulong sa Ginoo. Okay, so nindot biay lang bio diri dati lang bio diri dapita. So nita kay mag-share sa pulong sa Ginoo. So salamat.